Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pizza 21 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, NCEC Chairperson Quijano nagtinguhang mapadali ang transaksyon sa mga senior citizens pinagi sa digitalization. LGU walay opisyal sa barangay nga benepisaryo sa EICS o PAF, walay gatunga sa ayuda. Congressional Office midayeg sa kumilik sa malampusong voters registration sa Barangay Rogongon. Sa kauluhan, Philippine Coast Guard Commandant Gavan mihangyo nga tapuso na ang investigasyon sa Defense Panel Gentleman's Agreement. Speaker Romualdez gipalipayan si Senador Chis Escudero human nga natudlong Senate President. Kanhi Executive Secretary Paquito Ochoa hugot nga nibalibad nga gimando niya ang pagpugong sa operasyon sa PDEA niadtong 2012 batok kang Presidente Bongbong Marcos ug Maricel Soriano. Sa gawas sa nasod, Microsoft gipahibalo nga 75 sa ilahang mga empleyado nagamit og AI alang sa ilang trabaho. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte sa India gipaboran ang mga Kristohanon mahitungod sa ilaang burial rights. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsimbiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, tinguha ni National Commission of Senior Citizens sa Chairperson and Chief Executive Officer Attorney Franklin Quijano nga madali ang tanan transaksyon sa mga senior citizens sa nasod. Hinungdan nga gisugdan ubos sa iya ang buhatan ang pagparehistro sa mga katigulangan. Aron aduna sila'y record sa NCEC. Gipahigayon ang maong kalihukan kagahapon adlaw sa tumoy nga barangay dinhi sa Iligan nga mao ang Barangay Rogongon. Sumala pa ni Quijano tuyo sa maong kalihukan nga sa hinahinay nga pamaagi mawala na ang booklet nga maoy bit-bit pirme sa mga senior citizens aron diretso sa digitalization. Gawas pa niini ana usab ang kumilik Iligan kansang mihimo og satellite registration isip pagsanong sa kamanduan ni Kumilik Chairman George Erwin Garcia nga dadon na sa kabarangayan ang pagpangrehistro. Giklaro ni Jules Verne Padilla, ang Chief of Staff ni Mayor Freddy Siao, ang registry system for basic sector in agriculture ang basihanan sa pagpili sa benepisaryo sa Presidential Assistance for Farmers, Fisher Folks and Families (CONPAF). Ang PAF programa sa Department of Agriculture. Na-download na sa LGU ang pondo o mag-schedule na lang ang City Agriculturist Office sa pag-release sa ayuda. Samtang ang ubang benepisaryo nga mitambong sa distribution sa ayuda ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mga benepisaryo sa Assistance for Individuals in Crisis Situation o EICS nga programa sa Department of Social Welfare and Development. Dili lang kini mga mag-uuma apan mga pamilya usab nga apektado sa negosyo sa El Nino nga nanginahanglan og medical assistance sa shelter, edukasyon ug uban pa. Adunay 5,000 ka mga benepisaryo nga gi-identify sa Congressional Office sa Representative Silsor Hinsa ug 5,000 usab ang gi-identify sa LGU. Sa parte sa LGU, walay barangay official nga gi-appeal sa listahan. Dugang pa ni Padilla sa sinugdan usab gipahibalo na ni Iligan City Mayor Freddy Siao
ang tibuok ka 10,000 pesos nga madawat sa matag benepisaryo sa EICS o walay magbahin-bahin sa maong kantidad. Ang Congressional Office sa Iligan City kinasing-kasing nga nagpasalamat sa Commission on Elections COMELEC sa malampusong voter registration sa Barangay Rugongon kagahapong adlaw. Nailhan sa tawag nga co-location satellite registration and register anywhere program. Kini nga programa espesipiko nga gidisenyo alang sa mga senior citizens, persons with disabilities o mga lumad nga katawhan. Ang maong kalihukan gilauman nga makasilbi og dili momino sa 1,000 ka mga kwalipikado apan dili rehistrado nga mga botante gikan sa Rugongon o kasikbit ka mga barangay. Si Roy Ga nga nagrepresentar kang Congressman Celso Gomera Rehencia mipadayag sa importansya sa pagrehistro sa mga botante sa pagpalig-on sa demokrasya. Siga nga nagserbisyo isip senior political officer ni Congressman Rehencia nagpasalamat sa COMELEC sa ilahang dedikado nga paningkamot niini nga programa. Mitambong sa nasong kalihukan mao si Barangay Rugongon Chairman Ronaldo Soong, National Commission of Senior Citizens Chairperson Attorney Franklin Quiano, COMELEC Region 10 Director Attorney Renato Magbutay o COMELEC Iligan Head Attorney Analisa Barredo. Mitambong usab ang lokal nga negosyante o lig-ong tigpaluyo ni Congressman Rehencia nga si Ernest Wikwik Oy. Ang buhatan ni Congressman Rehencia komitado sa pagsuporta sa mga inisyatibo nga makapalambo sa partisipasyon sa katawhan sa Iligan. Ang malampusong pagparehistro sa mga botante mao'y usa ka testamento sa paghatag og serbisyo sa publiko sa tanang Iliganon bisan asa ila ang lokasyon ang bisan unsa pa ang ila ang kahimtang. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Mihangyo si Philippine Coast Guard Commandant Rear Admiral Ronnie Hale Gavan sa House of Representatives nga tapuson gilayon ang investigasyon mahitungod sa sumalapay Gentleman's Agreement tali nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o Chinese President Xi Jinping kalabot sa isyu sa West Philippine Sea. Sa pagdungog sa House Committee on National Defense and Security kauban ang Social Committee on the West Philippine Sea, gisugdan na kagahapong adlaw ang pagdungog kabahin sa nasong isyu. Pagpatinaw pa ni Admiral Gavan kon patasan pa ang investigasyon sa Kamara ang posible kini magdala og pagkawatak-watak sa mga katawang Pilipino og maghatod og kalibog sa mga nakadeploy nga mga sakop sa ground. Luyo nining tanan gialmahan sa pipila ka mga kongresista ang dili pagtambong sa mga kanhi opisyal sa Duterte administration sa pagdungog kagahapon. Gihirit usab ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro nga kinahanglang maimbatahan sa pagdungog si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gipahalipayan ni Speaker Martin Romualdez si Senador Chis Escudero human natudlong Senate President hulip ni Senador Migs Subiri nga nikadaog sa pwesto kagahapon adlaw. Nagpadangat gilayon sa iya ang kinasingkasing nga pasalamat si Speaker Romualdez sa liderato ni Subiri nga mihimo niining gipatigbabaw ang pakighiusa sa duha ka kongreso og ang dili hitop ngang serbisyo sa pagkahimong leader sa Senado. Sa description usab ni Speaker Romualdez ngadto kang Escudero sa iya ang giingon nga usa ka respetadong tawo sa kalibutan sa politika, ilado sa iyang edukasyon, adunay integridad o commitment sa katawhang Pilipino. Malaumon usab ang Speaker nga mamahimong mabungahon ang bag-ong partnership tali sa Senado o House of Representatives. Sa pagkakaron, sumala pa nagatubang sa lain-laing hagit og oportunidad ang nasod og sa pamagi sa panaghiusa epektibo nining tubagon alang sa usa ka maayong kaugmaon alang sa mga Pilipino.
gihatagan og katinaawan ni Romualdez nga nagpabilin ang Kamara sa panaad niini nga ipasa ang mga mabulokong mga balaodnon nga matubag sa kayuhan sa progreso sa nasod sa ilalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ilang gihan-ay ang mga komprehensibong programa o inisyatibo nga magtumong nga ipalambo ang panginabuhi sa mga Pilipino. Sa ilalom sa pagdumala karon ni Senador Escudero, nagtuo si Speaker Romualdez nga mapalapdan pa ang mga legislative agenda o siguroon ang malampuson nga pagpatuman sa mga programa. Hugot nga gipanghimakak ni kanhi Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. nga gimanduan niya ang pagpahunong sa operasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency niadtong 2012 batok sa mga high-profile nga personalidad nga nalambigit sa illegal nga droga. Ang aligasyon batok kang Ochoa mao ang nahaunang gihimo ni kanhi PDEA agent Jonathan Morales nga mipirma sumala pa sa leak nga pre-operational document sa PDEA nga adunay pitsang Marso 11 tuig 2012. Sa ikaupat nga pagdungog sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nga gipanguluhan ni Senador Ronald Bato de la Rosa, gisulti ni Ochoa nga dili niya kaila si kanhi PDEA Deputy Director General Carlos Gadapan kon asa siya naghatag og mando. Wala usab gihimakak ni Ochoa nga kasosyo niya sa law firms ang pamilya Marcos o gikaingong mipahawa na siya sa law firms human siya nga itudlo ni kanhi Presidente Benigno Noynoy Aquino III isip Executive Secretary. Samtang mitubag usab si Ochoa nga no sa dihang gipangutanan ni De La Rosa kon nakita ba niya ang sumalapay nag-leak nga mga dokumento sa PDEA. May tungod usab sa aligasyon sa gimanduan niya ni Gadapan ug ang PDEA nga ihunong ang operasyon batok sa aktres nga si Maricel Soriano ug karon mao ang Presidente Bongbong Marcos subling gipamugos ni Ochoa nga dili niya kaila si Morales. Mahinumduman nga isa si Ochoa sa mga gilambigit ni kanhi PDEA agent Morales sa illegal nga droga. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipahibalo sa kompanya nga Microsoft pinaagi sa ilahang 4th Annual Work Trend Index Report nga 75% sa ilahang mga empleyado ang naggamit og AI, Artificial Intelligence. Ang paggamit sa AI gigamit sa mga empleyado bisan pa nga wala kini saktong direktiba gikan sa ilahang supervisor. Ang paggamit og AI gikataho nga usa sa mga gikinahanglan nga skills alang sa mga kompanya sa tibok kalibutan. Tungod dinhi nakatabang ang AI sa mga empleyado aron nga palambuon ang kahibalo og ang ilang mga trabaho. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipaboran sa High Court sa Chhattisgarh kon Chhattisgarh sa nasod sa India ang usa ka Kristohanon nga ilubong sa iyahang kaugalingong yuta. Ang paglubong sa usa ka Kristohanon gipugnan sa mga katawhan o kapulisan tungod kay Kristohanon ang usa ka namatay og walay lugar alang kanila ang paglubong sa usa ka katawhan nga dili Hindu. Tungod sa naasoyng kalihukan sa mga katawhan o sa kapulisan, gipaboran sa korte ang Kristohanon tungod sa iyahang katungod nga malubong. Tungod dinhi, walay nabuhat ang mga kapulisan o ang katawhan sa desisyon nga gipatuman sa korte. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinhon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat og papanalugdog tungod sa epekto sa easterlies. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:19 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat ug muingon. Maayong buntag, Iligan.